Gipahigayon karong hapon ang Kapuso Fans Day ni Pulang Araw cast ug Asia's Multimedia star Alden Richards sa Davao City. Atong sayro ng kalingawan, pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil! Sara, jam-packed ang Gmall of Turil sa fans nga nag-atanggayod sa Kapuso Fans Day karong Independence Day kauban si Asia's Multimedia star Alden Richards. Dagsa ang Dabawenyo fans sa Gmall Turil Atrium aron atangan si Asia's Multimedia star Alden Richards. Gisugdan ang show pinaagi sa performances ug syempre padula og papremyo. Mas nabibo ang crowd yang nag-perform na on stage si Alden. Giharanan niya ang Dabawenyo fans. Busa, tataw nga todo kilig ang fans. Sanglit Kapuso Fans Day, nahatagan sa ugigayon yung makapangutana kay Alden ang fans. Si Alden mubida sa bagong GMA Prime Series nga Pulang Araw nga magsugod karong Hulyo. Sara, kinahanglang atangan gyud tong Kapuso fans no ang Pulang Araw kung asa ipahatag o pagpakitang gilas o bagong karakter si Kapusong Alden Richards. Ang Pulang Araw sugdan kana nga ipasalida sa Netflix karong July 26 ug sa GMA Prime karong July 29. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.